Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinudan, "Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayong bayad. Ayaw kamo pagdalang kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalang puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo ang tagaan sa iyang kabuhian. Inig-abot ninyo sa usa ka lungsod kung balangay, pangita kamong tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong paghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwiya ang inyong paghinaot. Kung kada ay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Diyos sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Good morning, Mang Lingkod Palihog.